Maayong buntag mga igsuon ko diha ni Kristo. Sulod ning santos nga misa karon, atong iapil sa atong mga pag-ampo kining mosunod nga mga intensyon. Pamisa alang sa tanang grasya na dawat sa matag adlaw, grasya sa kabaskog sa panglawas sa tibuok namong pamilya. Pamisa sa gasa sa kinabuhi ug sa akong anak nga nagtrabaho sa ospital. Proteksyonan siya ni Lord Jesus ug ang tanang frontliners. Pamisa sa mga grasyang nadawat, labi na sa gasa sa kinabuhi ug alang usab sa atong panahon karon nga unta mawa na ning krisis nga atong giatubang karon. Isa pasalamat sa Sagrada Pamilya ug ang Senior San Roque sa tanang grasya nga among nadawat. Pamisa pasalamat sa tanang grasya nga nadawat, makita man o dili makita, sa kalag ni Ana Marie, Emiliano, Filipa o Ganisya. Pamisa pasalamat sa grasya sa maayong panglawas, inadlaw nga panginahanglan sa tibuok banay, sa tibuok kalibutan. Pasalamat ngadto ni Senior San Pablo, Virgin Maria, Santa Rita. Thanksgiving for the gift of life and complete healing and fast recovery of all my sick relatives and friends. Pamisa alang sa kayuhan sa mga nangasakit sa COVID-19. Pamisa usab alang sa mga kalag sa purgatorio. For the increase of faith, hope, and charity. For the souls of Isabel and Camilo. For the increase of faith, hope, and charity, for the souls of Isabel and Camilo. Misa pasalamat sa tanang grasya nga nadawat ug misa alang sa kalag ni Rene, Richie, Mar. Misa usab alang sa kaayuhan sa tanang nataptan sa COVID-19. Misa alang sa proteksyon sa akong family nga ipahilayo unta sila ning COVID-19 ug mas intensyon alang usab sa kalag ni Emilio, Camilo, Pedro, Ismael, Herminio Senior, Emihio, Asuncion. Misa pasalamat sa tanang grasya nga nadawat ug sa gasa sa kinabuhi. Mas intensyon sa tanang frontliners, ilabi na sa mga nurse o doktor na ilikay sa COVID o kadtong nataptan na sa nga makarecover na sila. Pamisa pasalamat sa tanang grasya nga nadawat o sa kabaskog sa panglawas. Pamisa usab sa kalag ni Ana Marie, Felix, Fernanda, Claro, Ferlinda, Romeo, Ricky, Marciano, Teresita, Susan, Frank. Misa pasalamat sa labang makagagahom sa grasya sa kinabuhi ug sa kaluwasan sa mga frontliners ug sa pamilya. Mas intensyon alang sa mga suspect, probable suspect o confirm nga mga kaso sa COVID-19 nga magmadaogon sa pakigbisog sa maong sakit. Bless and protect our frontliners, guide our leaders, and let mankind be responsible in trying times. May the good Lord strengthen our faith and protect us always. Pamisa pasalamat sa mga grasyang nadawat sa maayong panglawas sa tibuok pamilya, ilabi na sa adlaw-adlaw panginahanglan. Pasalamat ngadto sa Dios, Amahan, Anak ug sa Espiritu Santo. Mas intensyon alang sa maayong panglawas sa pamilya. Mas intensyon sa tanang mga frontliners, ilabi na ang sa mga doctors ug nurses nga nag-atiman sa mga nataptan sa COVID-19 nga makarecover sila ug mabalik na sa normal ang tibuok nasod sa mga kalag ni Chodoro Senior, Natividad, Agapito, Diosdado,
Manolo, Pedro, Gregoria, Apolonia, Susima, Anastasio, Alejandria, Emiliano, Aurora, Rodita, Emiliano, Elisa, Erinibi, Modista. Misa alang sa tanang katawhan nga unta mapanalipdan sa Ginoo sa sakit nga COVID-19 uban sa panabang ni Senior San Miguel, San Roque o San Pablo Apostol, kalag nila ni Marciano, Carmen, Gertrudis, Felix, Eunides, Cesario o Provincial Senior. Misa pasalamat sa kabasog sa lawas sa akong pamilya o pamisa alang sa kalag ni Beatriz, Eutikio, Merhilia, Andres, Tarcisio, Mario, Sopronio. Thanksgiving prayer for the 22nd birthday of Minis Miliana, for the gift of life and for all the blessings received. Thanksgiving Mass for the birthday of Maria Marjorie Milomida, and also for the souls of Victoria, Vicente Panpila, Edwin and Edie. Pamisa pasalamat sa grasya o kaayo sa Ginoo. Daghang salamat Ginoo, hinaot nga sa kanunay ipahilayo kami sa tentasyon o panulay. Pamisa alang sa tanang kalag sa purgatorio. Pamisa alang sa kapasayloan sa atong mga sala o pamisa nga maayon na unta ang mga nasakit sa COVID. Ug unta wala nailain pa nga magpositibo sa COVID-19. Pasalamat sa gasa sa kinabuhi, pag-ampo sa kahupayan sa tanang mga nagsubo tungod sa balatian o kasulbaran sa mga problema. Alang sa kapalayang dayon sa mga kalag nila ni Floro, Aquiles Senior, Angelita, Joaquina, Macrino, Felisa, Garilieto o Marianito. Pamisa pasalamat sa tanang grasyang nadawat, kabaskog sa lawas sa adlaw-adlaw o hinaot nga ang COVID free na ang tibuok kalibutan. Alang usab sa kalak ni Hermonines, Felicissima, Aproniano, Beatriz, Sabina, Gregorio, Juanita o Estrella. Pamisa pasalamat sa mga grasya nga nadawat matag adlaw ug maayong lawas sa tibuok pamilya. Misa pasalamat sa Dios sa adlaw natawhan sa akong anak nga si Mel Adrian L. Apare. Misa pasalamat kang San Vicente Ferrer, Santo Niño de Cebu, Nazareno, inahan sa kanunay panabang, kang San Pablo Apostol o sa tanang santos ug santas, kalag ni Teresa Bartolome, Leonora, Serapio, Victoria, Teofilo, Maureen, Trinidad, Juanita. Misa pasalamat sa grasya nga akong nadawat. Pamisa alang sa kapulayang dayon sa kalag ni Josefa. Pamisa sa kalag ni Sotero, Evaristo, Sotero Jr., Sotero, Chodosia, Rodrigo, Lucas, Gregorio, Sinaida, Gregorio, Crispina. Pamisa sa kalag ni Michael Lord, Bonifacio, Victoria, Amando Sr., Aurea, Agustin, Florentina, Hermogenes, Rodolfo, Librado, Asuncion, kalag ni Ginilin. Pamisa alang sa mga kalag ni Herman, Jonathan, Clarita, Francisca, Oniot of James. Prayer intention for the souls of Sotero Sr., Chodosia Sotero Jr., Evaristo Rodrigo, Maria Teresa, and all aborted babies. Kalag ni Maria del Rosario, Felix, Melba, Junicia, Soilo, Gaudencia, Esteban, Merlin, Calixta, Nemesio, kalag ni Teresita, Ramon, Anatolia. Pamisa alang sa kalag ni Apolonia. Pamisa sa mga grasya nga nadawat o sa maayong panglawas. Pamisa sa mga kalag ni Guillermo Sr., Miguela, Marcelina, Mercedita, Rogelio,
Tripon o Hilario, ug kalag nila ni Norbing, Pedro, Severa, Crising, Iking, kalag usab ni Sergio, Andrea, Hilaria, Antonio, Macrino, Romulo, Chofisto, Harvel, Dionisio, Adimer, Gineline, Sumner, kalag ni Edwin, kalag ni Claudia, Cesario Sr., Teresita, Bonifacio, kalag nila ni Adela, Margarito, Peter, Neil, Guillermo, Margarita. Mas intention for the death anniversary of Edwin o sa uban pang mga kalag sa purgatorio, kalag ni Epipanio Sr., Guadalupe, Macario, Emiliana, Bartolome, Consorcia, kalag nila ni Camilo, Isabel. Pamisa alang sa kalag ni Monico o sa kalag ni Pablita, kalag ni Agang Senior, Remy, Belma, Lucy, Melchor, Ambot, Chodora, Titing, Ilong, Gaudin, Casyong, Kukoy, Obsilio, kalag ni Claudia, Cesario Sr., Gerardo Sr. Pamisa sa mga kalag nila ni Sipuro, Quintino, Cordiana, Wilfrida, Lope, Ana Ros, Ana Marie, Junry, Jeffrey, Efren, Magdaleno, Robert, Mateo, Eutychia, Porfiria, Hilaria, Pedro, Rafaela, Eleuterio, Jacinto, Emiliano, Junicia, Rinaldo, Narcisa, Luciano. Pamisa alang sa kalag ni Permina, Jerry, Rosalina, Claudia, Maria, Juana, Fortunata. Pamisa alang sa mga kalag ni Potenciano, Hinoria, Almakia, Ernesto Sr., Ernesto Jr., Nicasio. Pamisa alang sa kalag ni Claudia sa iyang ika-12 years death anniversary ugmang adlaw. Pamisa alang sa death anniversary ni Alfredo ug sa kalag ni Richard. Pamisa sa death anniversary ni Primitivo. Pamisa alang sa kalag ni Victoria, Prudencio, Pilahio, Antonia, Maita, Lorita, Manuel, Narciso, Eugenia, Chofila, Rogelio o Candido. Pamisa pasalamat sa mga grasyang nadawat ilabi na kang Regine o Jonathan Cesario nga usa sila sa mga frontliners sa United States of America. Ilikay unta sila sa maong sakit ug hatagan og kabaskog sa panglawas kanunay. Pamisa usab pasalamat sa gasa sa kinabuhi sa adlang natawhan ni Sister Anisita Ramos, DST. Pamisa sa kalag ni Natividad, Filipa, Nicanor Sr., Nicanor Jr., Lito, Nian. Through the intercession of Senior San Roque for the recovery of Mr. Ferdy Naron, who is confined cause of COVID-19 in New York, for the 3 daughters of Mr. Ruel Familiar, who are all frontliners of COVID-19 in Davao City. Misa pasalamat sa tanang mga grasya nga nadawat ilabi na sa gasa sa ika-27 katuig pagkapari ni Reverend Father Baik Familiar sa United States of America. Misa pasalamat sa mga grasya nga nadawat ug alang sa adlaw natawhan ni James Rinan Salang. Alang usab sa kalag ni Sigundina, Beatriz, Chodoro, Edwin, Macario, Arcadia, Rimula o sa mga kalag nga biktima sa COVID-19 o sa mga kalag sa purgatorio, labi na ang mga kalag nga walay nag-ampo kanila from Virginia, Aniana o usab kalag ni Binita, Timoteo. Pag-ampo kang San Roque, maluluyon o yamot nga Dios, Ginoo ug Amahan nga mahigugmaon, gihatagan mo kami og tambal sa among mga balatian,
diha kang Senior San Roque, ug tungod sa iyang panabang, makita namo ang kaayo sa kalag ug sa lawas. Nagapasalamat kami kanimo tungod sa mga bertudis nga gihiyas mo kaniya, kay siya ang among dangpanan nga tambal sa mga sakit nga mananakod. Ipaiway mo kanamo ang mga sakit nga mananakod, ilabi na ang COVID-19, o amahan nga mahigugmaon, nga tungod sa mga pahanungdan sa imong matamis o yamot nga anak, o tungod sa mga bertudis ni San Roque, nga among langitnon nga tambal. Ingon man giampo namo kanimo ang Santa Iglesia Katolika, ang Santo Papa nga Pangulo, ang mga haring Kristiyanos, aron magpadayon gihapon sa pagsilbi kanimo, ug ang mga irihis ug dili binunyagan managbalik ug moila kanimo. Ingon man luwason mo ang mga kalag sa purgatorio ug ang anaa sa salang mortal, aron mahigawas ni anang hilo nga infernuhanon sa mga sala, aron kaming tanan mubati sa katamis ni ining langitnon nga tambal, og maabot na mo tungod kaniya ang dayon nga katamis dito sa langit. Amen. Amahan namo naka sa langit, pagdayon ang imong ngalan. Mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nagapasaylo kami sa nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga tuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan namo naa ka sa langit, pagdayon ang imong ngalan. Maabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nagapasaylo kami sa nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan namo naa ka sa langit, pagdayon ang imong ngalan. Maabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nagapasaylo kami sa nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.
ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan ug ni Hesukristo atong Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Mga igsoon sa atong pagpadayon ining atong gitawag nga solidarity in prayer nga kitang tanan imbitaron ko kamo sa tanan nga sunod ining atong Facebook live. Mag-usa ta sa pag-ampo sa mga tao nga nangayo nining santos nga misa ug kamo sab diha atong hiusaw ng atong kaugalingon karon sa pagpangamuyo ngadto sa Ginoo, mga pasalamat, pangamuyo sa tanan nato mga gikinahanglan o mga grasya nga atong nadawat. Ug aron nga ngayon kita mosaulog ning santos nga misa maghinulsol kita sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga maham ug kaninyo mga igsoon nga nagalapas ug dakoy amot sa una-una sa pulong sa buhat sa wala sa pagbuhat sa kinahanglang buhaton kaya akong dakong sala busa nang amoyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos ug kaninyo mga igsoon aron ampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaloy-ano ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit o gadait sa mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios, langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan, nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo bugtong anak samahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaloy kami. Ikaw nagalingkod sa to samahan, dawatang amo mga pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. Magagagahom nga Dios, naghatag ka sa sakramento sa Pasko diha sa bag-ong panagsabot sa kaluwasan sa tao. Ihatag ka namo aron ang gisaulog namo diha sa pagtuo, sundununta namo diha sa pagbuhat. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hariban kanimo sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pedro ug si Juan nagsulti pa sa katawhan sa dihang giduol sila sa mga pari ug sa pangulo sa mga gwardya sa templo ug sa mga Sadusiyo. Naglagot sila kay ang duha ka apostoles nanudlo man sa mga tawo nga nabanaw si Hesus ug nagmatuod kini nga ang mga patay pagabanhawon. Busa, ilang gidakop sila o gibilanggo hangtod sa pagkasunod adlaw. Sanglit gabi naman kadto. Apan daghan ni adtong nakabati sa mensahe nanuo ug ang gidaghanon sa mga tawo miabot og mga 5,000. Sa pagkasunod adlaw, ang mga pangulo ug ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo ug ang mga magtutudlo sa balaod nagtigom sa Jerusalem. Nakikita sila sa Pangulong Pari nga si Anas, ingon man kang Kaypas, ug kang Juan, ug kang Alejandro, ug sa ubang mga sakop sa banay sa Pangulong Pari. Ilang gipaatubang kanila ang mga apostoles o gipangutana, giunsa man ninyo kini pagbuhat? Unsa bang gahuma ang anaa kaninyo?
o kinsa mangalan ang gigamit ninyo? Si Pedro nga napuno sa Espiritu Santo mitubag kanila, mga pangulo sa katawhan ug mga kadagkuan sa templo. Kung kami gisukit-sukit karon mahitungod sa maayong buhat nga nahimo alang sa bakol ug sa unsang paagiha siya naayo, nan angay masayod kamong tanan ug ang tanang katawan sa Israel nga kining tawhana nga nagtindog dinhi sa inyong atubangan, naayo sa hingpit pinaagi sa gahom sa ngalan ni Hesukristo nga Nazaretnon, kadtong inyong gilansang sa krus ug unya gibanaw sa Dios. Si Jesus mao ang giisgutan sa kasulatan nga nag-ingon, ang bato nga gisalikway ninyong mga magtutukod ug balay nahimo hinuon nga labing importanteng bato. Ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya, kay wala nay laing ngalan sa tibuok kalibutan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga makaluwas kanato. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo Responsorio. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod nahimong uluhang bato sa kanto. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong uluhang bato sa kanto. Pasalamatin ninyo ang Ginoo, kay siya maayo, kay ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Paingna ang balay ni Israel, ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Paingna sila nga mahadlokon sa Ginoo, ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Ang bato nga gisalikway sa magtutukod, mga magtutukod, nahimong uluhang bato sa kanto. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod nahimong uluhang bato sa kanto. Sa Ginoo nahimo kini, katingalahan kini sa atubangan sa atong mga mata. Mao kini ang adlaw nga gibuhat sa Ginoo, maglipay kita og magsadya niini. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong uluhang bato sa kanto. O Ginoo, itugot ka namo ang kaluwasan. O Ginoo, itugot ka namo ang kauswagan. Daigon siya nga nag-ani sa ngalan sa Ginoo. Daigon ikaw namo gikan sa balay sa Ginoo, ang Ginoong Dios, o gihatagan kita niya sa kahayag. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong uluhang bato sa kanto. Sa
Ang Ginoo maana kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, Ginoo. Humani ini nagpakita na usab sa Jesus sa iyang mga tinun-an didto sa lanaw sa Tiberias. Ang iyang pagpakita ingon niini. Nagatigom sila sa Simon Pedro, si Tomas, naginganlag kaluha, si Nathaniel nga taga Cana sa Galilea, ang mga anak ni Zebedeo ug ang duha ka laing tinun-an. Mingon kanila si Simon Pedro, managat ako. Sila mingon, mauban kami. Busa nalakaw sila ug nanakay sa sakayan, apan wala gayud sila nakuha tibuok gabi. Sa pagsubang na sa adlaw, nagbarog si Jesus dito sa lapyahan, apan wala sila makaila ang mga tinun-an nga si Jesus di ay kadto. Unya mingon siya kanila, mga higala, nakakuha ba kamo? Sila mitubag, wala gayod. Siya mingon kanila, itaktak ang inyong pukot dapit sa tuo sa sakayan ug makakuha kamo. Busa gitaktak nila ang ilang pukot ug wala na sila makadaog pagbira nini kay daghan man kaayo ang ilang nakuha. Ang tinun-an nga gimahal ni Jesus mingon kang Pedro, ang Ginoo kana. Sa pagkadungog ni Simon Pedro nga ang Ginoo di ay kadto, gitapis niya ang iyang sapaw kay naghubo man siya og miambak sa tubig. Ang ubang mga tinun-an nangadto sa lapyahan sakay sa sakayan, nagbira sa pukot nga puno sa isda, dili sila layo kaayo sa lapyahan, mga kasyaman kamitros lamang. Sa pagkawas na nila, nakita nila didto ang usa ka tapok sa binagang uling nga may isda nga gisugba ug may pan usab. Unya mingon sa Jesus kanila, pagdala kamo diri o pipila ka buok sa isda nga inyong nakuha. Busa misakay si Simon Pedro o gibira niya sa lapyahan ang pukot nga napuno sa mga dagkong isda. Usa ka gatos ug kalimag tulo ka buok ang tanan. Apan bisan pa sa kadaghan sa ilang nakuha, wala gayud magisi ang pukot. Unya mingon sa Jesus kanila, dali ngari og pangaon kamo. Walay usa sa mga tinun-an nga nangahas pagpangutana kaniya kung kinsa siya, kay nakailaman sila nga siya mao ang Ginoo. Busa miduol sa Jesus ug gikuha niya ang pan ug gihatag kanila, gihatag usab niya ang isda. Ikatulo kining pagpakita ni Jesus ngadto sa mga tinun-an human siya mabanhaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Utmost patience nga ato makita sa kinaiya ni Jesus sa iyang pagpasabot sa mga tinun-an mahitungod sa pagkabanhaw. Sa atong Ebanghelyo karon mga igsoon, sa iyang ikatulo di ay ni nga higayon siya nagpakita sa mga tinun-an mahitungod sa iyang pagkabanhaw. Kay sa miaging Domingo sa ako nagingon nga ang pagkabanhaw dili usa ka magic or instant happenings, kundi usa ka process. Nagpakita siya sa nagkalain-laing mga dapit. Sa atong gibasa karon nga Ebanghelyo, ikatulo ning higayon nga siya nagpakita sa mga tinun-an. So giyon sa man niya, kay dugay man lagi sila nga mituo nga siya nabanhaw. So nini ikatulong higayon ato makita nga ikatulo na gyud ni nga higayon nga ron siya masabtan nga siya nabanhaw. Ato makita dinhi nga utmost patience nga makita mong patigbabaw ang kinaiya ni Jesus sa iyang pagpakita sa iyang mga tinun-an nga siya nabanhaw. God will never force us to do something we do not like. Sa ato dayong pagdiscovery kang Jesus sa atong pag-ila kaniya nga siya nabanhaw, o bisan sa pagpangita nato sa Ginoo, ilabay na nining panahon nga atong giatubang karon kaning COVID-19. Naa ang Ginoo, pero giunsa nato siya pag-ila sa atong kinabuhi karong panahon na. Daghang mga higayon nga Ginoo nagpakita nato karon. Una, ug atong tanawon,
ang pagtinabangay sa mga tao nga sincero kayo sila mitabang kay naman sa puy mitabang out of publicity, popularity. So makita nato ang Ginoo sa tagsa nato karon sa ato mga isig katao sa kinasing-kasing nga pagtabang. Sa ato mga frontliners nga dili lang kutob sa pagsabot nga ilan ning trabaho is not only a job nga kiniday ilang pagtabang sa mga nabiktima sa COVID-19 o pagpahaluna nga mahanay ta usa kini kabuhat Dios nun isip pagtabang pagpanalipod sa aton tagsa kapanglawas. Mga igsoon, usa po ni ka proseso ang nahitabo nato karon nga nining panahon sa COVID-19 atong madiskubrihan ang Ginoo. Sa mga tao nga wala pa makadiskubre sa Ginoo nining panahona, padayon ta kay dili gyud mamugos ang Ginoo nato. Dili siya gusto nga pugson ta nga makaila niya kundi sa hinay-hinay lang. Maningkamot ta nga niining panahona atong maila ang Ginoo nining atong giatubang nga COVID-19 labi na gyud nining pong panahon sa Pasko sa pagkabanhaw. Hinay-hinay lang atong hinay-hinayon pag-ila ang presensya sa Ginoo diha sa atong kaugalingon o diha sa atong isig katao ug atong pasalamatan ang Ginoo sa tanang mga grasya ug panalangin despite nining atong kakuyaw nga atong karon nga nasinati. Pagpadayon nito Santos nga misa mga igsoon, kita pod magpuyo sa utmost patience sa atong isig katao niining panahona. Mga pagampo sa katawhan, uban sa kasadya tungod sa pagkabanhaw ni Kristo, mudangop kita ngadto sa Dios nga iya untang patalinghugan ang atong mga pagampo diha sa atong pag-ingon. Ginoo dongga kami. Ginoo dungga kami. Alang sa atong Santo Papa, mga obispo o mga kaparian, nga magmatilog-anon sila sa pagpangalagad sa panon nga gitugyan sa ilang kamot. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dongga kami. Alang sa tibuok kalibutan, nga makapot na unta ang tiunay nga kalinaw nga gihatag kanato sa nabanhang Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dongga kami. Alang sa mga nag-antos natong mga kaigsuonan nga mahupay unta sila pinaagi sa atong pag-alagad o paghigugma. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dongga kami. Alang kanatong tanan nga sa kanunay magbaton kita og likon nga pagtuo ug kusog sa pagkahimong saksi sa pagabanaw ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dongga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa atong mga igsuong mihalina, nga makadawat na sila sa ganti sa kinabuhing dayon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang usab sa atong mga igsuon nga mga bedridden, alang usab sa atong mga igsuon nga anakaron sa mga hospital nakibatok sa COVID-19. Alang usab sa atong mga frontliners nga unta ang Ginoo pinagi sa itong pangamuyo ni Senior San Roque nga sila kapanalipdan kanunay sa iya mga grasya o panalangin o sila magpabilin nga malaumon diha sa Ginoo. Magampo kita ngadto sa Ginoo. Ginoo dungga kami. O Ginoo dongga nga mo mga pag-aampog liguna ang amo mga pagtuo aron sa kanunay malipayon kami nga magasangyaw sa imong pagkabanhaw pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, bagampo kamo, aron nga ako ginyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig pag-ima sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, himpita din kanamo ang mahigugmaong panagbayloay sa mga gaasa sa Pasko sa pagkabanhaw. Luwas sa kami sa pabangita sa mga butang nga lumalabay sa kinabuhi ug tabangi kami sa paghigugma sa mga butang sa gingharian sa langit. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Maanaw sa Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa atong Ginoong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay umatarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod ni ining adlawa nga mahimayaon kanon sa si Kristo gihalad nga mong sakripisyo sa Pasko. Siya gayod ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpagamatay gilaglag niya ang among kamatayon ug sa pagabanhaw giuli niya ang among kinabuhi. Tungod ni iniuban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmayan tibok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diya sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ini mga gasa aron mahimong kidialan kanamo. Lawas ug dugo ni Hesus Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upahan, mipasalamat kanimo, mipikas midaig. Mihatag nini ngadto siya mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan o kana kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kini pag-usab bidaig, mihatag nini ngadto siya matinun-an ug miingon. Dawata kini o panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mong kalis akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula lang kaninyo galang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mumalik gani. Aron paghandom sa kamatayon pagabanhaw na Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang moalagad kanimo. Himo ang agami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinamdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diya sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Patrick Daniel among obispog sa tanan mga pari, ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Hinamdumi usab nga among maigsoon nga nangamatay, labi na sa mga kalag nga mo karong gihandom sulo ni Santos nga misa, ug sa mga kalag nga walay nagahandom kanila alang silang kapahulayan nga dayon kapasayloan sa ilang mga sala. Malaoman nga banhaw sila ang tanan nga matay diya sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway, kaluoy kaming tanan. Himuha kami ang ngayan nga makaambit sa nabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton at sa katuigan. Uban kanila amoy ikaw nga daygon nga ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya gihatag na kanimo makagagahom nga amahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanan dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita samahan atong pangadjion mga pulong itudlo kanato sa atong manunubos. Amahan na mo na kasalangit, pagdayon ng imong ngalan, mabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit.
Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nagapasaylo kami sa nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunuan wasa kami sa daotan. Amen. Mangayo kami kanimo Ginoo nga mo kaming luwason sa tanang daotan, natagi kami sa kalinaw ni panahon aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang kapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ng maya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo ngayong ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Iyo tanawa nga mo mga sala, kung dili pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sa Ato ipakita ang timahan sa itong panaginig sunay, panagdait, manaa kaninyo. Kordero sa Dios nga nagawag lang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawag lang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawag lang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan katong gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Pagampo anang sa usa ka espirituhanong pagkalawat. Akong Hesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania kauban kanako, og hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulang kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, bantay sa imong makanunayong gugma, kami nga imong giluwas, aron kami nga imong gitubos.
Pinagi sa pagpasakit sa imong anak, mga lipay sa iyang pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Orasyo Ipirata para sa novel coronavirus. Diyos among Amahan, nisangpit kami kanimo, niining panahon sa amuang panginahanglan. Nga unta mapanalugdan mo kami, batok niining hulga sa 2019 novel coronavirus. Nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi, sa among kaigsuunan, ug nahiagom sa kadaghanan. Nangalyupo kami sa imong grasya, alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan ining maong virus nga nagdala sa makalilisang nga sakit. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos ug tinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Mahatagan unta sila sa imong Dios nung landak. Nangalyupo usab kami kanila nga nahiagom sa maong epidemya. Mahatagan unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga maghiusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Ang Ginoo managan ninyo. Anaw sa kanimo. Manalangin kanyo magagawang nga Diyos ang Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Tahala ng misa, dado na ito ang gugma o kalinaw ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Dios. Alleluia, alleluia.